Ito na ko mga mga ante. Adog na ito si Kulpo sa Heroan. Ito na ko, lakaw na ko. Ha? Tay! Simutan super class sa'yo. Murag bang iti tay? Ha? Ako lagi. Simuta? Ako lagi. Na? Simuta? Okay, magpa-tabang ko si imag ko. Ano? Ang magpa-agasitir, lagi. Ah. Na? Tubig. Ito na tayo? Pink mask. Murang ito mahatag lugaw na. Yo, what's up? May adlaw sa tanan mga another day, another life, another blessing. Sa ano karon? January 29 na to no? Pila na lang ka adlaw, mag February na. So, sa mga naiuyab diha, ay mo pag-expect nga dahil ang February 14 nga may extend nga ang kuan lockdown. Bitir kay ba? So, sa mga gano, karon dai adlaw kuan dai adto ko sa bandrom naman no kay maghakot mi sa instrumento niya, magsukod mi sa among uniform no. Sa bagong uniform sa amuang sa BAB no, sa amuang grupo sa drum corps sa Band of Brothers. So ang sabot niya lasutso ang gingon ni master pero sutso medya na. So papamtan nakasuway gid nga masayo ta. So paspas ato kay lit nagigugid. Ay, ragaba. Usa ka ta. Marag malit yung mayo na mga katambay no kay wag ni so tricycle diri sa mong kasada. So may tang maabot ang panahon no nga makapalit ka tong galing rides no. Tungod na itong pag sa atong gibuhat no. So mainta pohon. Okay, murag kapul lakaw. Init pero okay ra exercise gyapon ni. Ano siya pa ugnat sa kusog. Pas lakaw mga katambay no kay late na giguna ni. Abot ko dito, manar sa hakot. Sir. Buntag sir. Mayong ka. Mayo. Hakot. Dar. Gawas sir. Okay ra gaga. Kamay ra lagi ni anhi ga. As always, sana gina basa trabaho. Gamay ra. Pero tukar na. Tatak na. To yung hairstyle eh. Korean gagaw. Korean mau ba? Yo, wag hairstyle eh. Sunod ni kana sunod sa phone ba. Hindi ito yung pasok lang. Tom, Wala na sud. Uyap. Pura sa. dili eh. Dugay ang tingog eh. Sa ato ka diri. Bugat ba rin eh? At bali sa putol ka mo. Pag-usa na to kay murag bugat man. Pas lakaw kay bugat kinay mo. Kalma araw. Bugat lagi dada. Tabangga kay bugat kinatay ka. Diskarga lang diri sir. Diskarga. Ikaw itik pintal dust remover. Ikaw itik remove sa dust. Artinya sa dust yatais. Taya na natay ray. Rust digi rust. Dos. Sayop. So, sorry. I mistaken. Ako nga. Limpyo sa midire mga aga. Ang sulat mo ba na diri ha? Muning tangtangan sa taya. Anya ang kaning mga nani. Ng nani. Kari ari butan diri na karo. Kay mo ni makadaguba. Kana mga taya. Mo mga guba mura na sila third party. Ui. Taya. Sir, Ang babaw ray lain. kaning ras remover sa binis ngipon sing matangtang pa ni. Karon first Saturday. Limpyo. Sunod sir, sunod baton sunod sir. Limpyo ra gyapon. Pao tabaghak kana kaw. Kulang po. Dili ka daw tong gabitan. Agaw. Yaw, nagbunsag. May bungkag pa man ka? Bungkag pa man kay kaginapay lagi. Klaro kayo sa helmet. Ter, murag hanas makita mo dagi na ter. Hanas ang ingat niya. Siklam. Ano yung brand? Eagle. Kailangan tagaw i-rub 3 times.
Daw ang Genie. Daw ang Genie. Bok! Ay, mga Genie ba? Come on. Your wish is my command. Wala lang Genie gaw. Yung blue? Ha? Oh, Black Genie. Oh, white guy. May panagpalit lang ko. Genie oh? May panagpalit ah. Oh, inahan panagpalit ah. Luto-luto rin ang inatay. Kaya rin dos. Dil-dil dos taya. Sunod magpalit ko sunod. Kaya sunod magpalit lang kung bayag. Kanang lit lagi kayo ba? Kanang wala lang sastre. Ano naman? Pwede na pasok ko pa ka bayad sir? Pwede ba? Ha? Kaya ito lang po lang. Ano ba ni? 3/4 nga marin o hole? Guys, 3/4 nga marin o hole? Hole lang. Pwede ko rin mga baga. Pwede ko to mga baga Jim. Yoyo. Talampang mo rin. Ay, luwas kayo. Luwag-luwaga lang kay mereka limutan. Oh, nya. Hari lang ko to kay usa ka pligo. Sa amin. Sa amin yung aircon. Biasa araw, yayaw. Sunod magpalit lagi ko sunod. Igo, more mo trabaho basta magpalit kay. Ani. Pagbasugba lang ba? Luto na kanon gaw. Luto na. Liya roy. Barog di Martin. Maora ko sa Martin bro. Dako gamay daril. Sama asa man imo ha? Corazon o municipal? Asa libre. Hindi sa bagante. Aircon dili. Daril lang bara to siya eh. Ambot to yang sakto eh. Wam sa mari. Yung kitan. Oh nging na, di wam sa mari. Indah siya. Ning nabuhi daril eh. Parehas lang ko na daril sa kuay. Kalmara ko mo naghugas nil. Nahugas ka? Tugay ka naman. Salamat kay Gaw, tara mo chef Ronay. Chef Boy Negro. Salamat kayo sa Salamat kayo sa pagkaon Gaw. Salamat kayo sa pag-prepare sa foods. Chef Boy Negro. Kalmaray. Ato na. Lisod gani ang giluto nga sudan, lisod gani. Lisod eh. Lisod sinog pa. Labi nagway kimpet. Lisod na ano? Sakit na Ini mo dinit kayo. Chef na mo. Chef. Yang assistant ay si Agaw Anton. Anton fucking shit ka na gaw. Inabutan ninyo diyan to nagsayo gaw magdata Bakit may nalipay gani ko. Nana ko idea sunod. Magpalit ko. Kaya ang magpalit inani raw. Luto-luto ra magpalit. Ang sayo kay ano Hanson kayo sayo. Di na ko sayo sunod yun. Google Mini karon palit. Oh. Ikaw palit kaya ikaw mo Palit. Oh sila mo nagpalit kun. Oh, gani. Palit. Oh. Arte kay Genie na to, atong Genie, arte kay Genie. Hindi mo smile. Ano yan sa Blackpink? Diba, ang Genie, okay mong i-rap, diba? Inigaws to, kama to, cheerful kayo, no? Yes, my master, man. Ha? Ano man? Unsa gaw? Unsa ga? Ano man ga? Saba na ko ni mo ga? Ha? Juice? Mino, juice oy di. Bati mo na nga juice, makahubog mo na. Irabang lamp, irabang lamp. Naligaw tayo. Dua ka Genie ni gawas. Pero ako sa ka Genie ay. Tulo. Aman. Aman ba? Diyan. Soko naman ka ngay. Soko naman ka. Yawa mo nagsayaw naman mo koy. Kaya ka nagsayaw Genie na ano. Billy dancing oh. Your wish is my command. Alin mo? Hindi na ka mamuklat sa motor, bubo mo na. Kusga mong patin mo. Mga Kinagakan na kaldero. Dangay kami sorry na ano. Kumuti ako, kumuti. Na, iya. Mukha pa gani. Dili, neutral mo na. Sikari yun. So, banga ah. Dako kay lawan may kusog. Oh, no. Di ka mo kaon day. Bubuhon. Kusog gawa kay kusog oy. Ngaba? Sa naman. Kage kuan, kumot clutch.
Kumot. Nya, kuan. Primera. Ayo, kanitong buhay na ini ba? Bangam nag-drive boy. Neutral. Mana? Pildi. Tiga mao. So magkon. Bala kay. Kapoy ni boy. Pre, dede ba pre? Kau mulai dah kabok? Tarong ba? Ay, salamat. Ulay ka kau? Tarong ba? Ulay gini kagad? Ay, salamat in taon. Sino mo agaw? Yuj? Ha? Sino ba? Ang katong tapon diri sa igbaw. Oh. Ang bolt? Dili tapon ra. Nabo Sura bang taon na nagaw? ngit-ngit yan. Spot. Ang sagaw? Hello, magdagaw. Kami lang sa ikaw na ha? Bira sa medre. Oh, joke raman to. Ninood mangga uli gede kadi ay. Joke raman to gaw. Ninood mo bueng. Bok. Bok. Amping. Ari lang man standing duhal lang kabok. Kala ito saga. Gani ha, iksa-iksa pa ni gani ha, karon kus na. Salamat sir. Gani ha, iksa-iksa pa ni gani ha, karon kus na. Ngay! Iksa-iksa ta ngay! Abot mo master man Ikaw ha. makinit ay manong nagbalibol drat pa. Tenda yun na ngay! Kaya rin kiwan yung nagtrabaho sa Ignaldo ay. Kita rin siya kuha na vitamins. Kita pa ya. Dorot na ko ya kulapo gud. Oo, day. Ano yun? May magbasbasan na yung trabaho? Ano sir? Pila? Ano? Basbasan na yung trabaho ba? Para unya, makaisa-iksa, taro? Trabaho tag mayo ha? Di ba, matiyong natin mo, bumigsa-iksa ganyan ako. Bong kausar ko. Kaya mo, ako man yung giduot, kita may tanan nagduwa. Kaya ako rin yung pasinganlan, muna mo tayo ibandmit. Ikaw may libron. Di mo ako na-iksa, sir. Di ako na sir. Si PL kiton. Ayaw na PL. Nasunod ako. Libron na ikaw. Lebron. Double ka na, double sa motor. Atay. Ako may pasinganlan na yun. Ito ras luyong ngay. Sige, ako na lang, sir. Sige mo pumasingan sa ko ang ako nag-stay sa guna. Huwag yung nagpasalamat sa ko ang ako nakita na abot, sir. Kita eh. Ikaw yung mag-match nun, kaya may pasinog ka. Ito ano, sakto sa ano. Bars ba? Trabaho na lang tayo. Ako na gani. Ako yung nakasa. Hindi ikaw nga manong din tayo sa ban. Isa naman panong nga nila sa ikuha, nga naging pinakaw ng mayor. Sa Pedro. Ring sir, arte rin ginong tayo na magpuputo. Social na, ginong tayo. Ay natulungan ako, binatutras bangan ako. Wow, balik ko reo. Ano na po yung maligde? Sir, Ano na balik po yun? dili eh. Abat ba sigura eh? Ito sa Ako kakuha. na kadari. Wah, mo rin bakasyonan ng bugol, tortilla no. Di buang. Gaya, ano tawa ni mo di? Nasikat sir? Ang bata na diyan mo nga. Wa uy, may bato eh. Gabi daw, sana kasi si G, gaw, gairan gaw. Arte na ganing nak, arte kay nak pa nagkita ni plaza ba? Di malagad. Di mo nagdado eh. Di mo nagdado pagkita ni plaza sir. Imo tapon gayatan gaw. Dito dito. Go, musta ba go? Okay ro go. Di tan os tuwa ba badun manin to na. Tayo sumulakaw na lang ko na yun mo oy. Ano ya duwa oy. Plaza. Ay ganda istorya na. Karon magpa-uwi ka kumputa ring mura kay di drummer ha. Di mo nagnugta mo. Taro no. Jujur, papapunari na. Ah, bubong gaw. Yun. Nga na gaw. Ayo, hanto mapuno. Hanto mapuno mo storage ah. Ko ya si Joji pag nga na gaw. Ay lang hanto mapuno ba. Ay, mapuno na ba? Ano ba yung story? Bindisil ba? Hello! Hey! Up! Up! Untulon-tulon lang yata eh. Hey! Atras! Hey!
Ay, din siya ba? Ya, boy. Hey! Lagi ka patalan, sir. Tayo tapantalan. Hop! Ya, boy. Vin Diesel ba? Vin Diesel! Vin Diesel nga long hair ba? Oh? Talaga na! Talaga na! Unahin daw! Unahin daw! Unahin daw! Unahin daw! Unahin sir! Kadaw ka sir! Aning balintong. Aning balintong! Aning balintong! Eh, gana sir! Ako Tris ya. Tamba to kaniya ay! Grabe sa gunson! Play ngay! Play ngay! Kami gamay sa kayo oy! Hindi na masyadong dedali oy! Oh! Oy! Oh, labot ya po no? Wait, tagakay lagi! Wait, tagakay! Lo! Oh, toyoy! Nanagipang ko lapo! Ako sa. Ano ka masangin? Ako sunod. Home court advantage pinabot pagit. Kasi tayo, sapatos! Sapatos dahil cancel. Kaya ka mangilag sa kiyo. Apil na jelebetom day. Jelebetom ba? Oh, bisa gue kelar. Galis ng ngayon natin yo. Galis oh. Dalis daog! Saka din siyo! Labot na board ay! Dito kayo na, wala. Na? Tagtangon ka ng board. Shot ito! Labot na to shot board ay! Oy, kami ba? Okay, shotting naman. Modeng! Ibra na. Modeng kung hingay ka manong sa ating, hingi ko, hingi ka na rin. Modeng kung hingay ka manong sa ating, kung hingi ko kayo. Ako. May isa na, may isa. Ala, kibra. Ala ko yung mga 60 mil diha, daog. Ohoy! Asa yung pisa ni minute? Ha? Boy lang mo sa ito! Lig na sa ibit. Basta. Basta di ko kadawa ka di na ako mapil. Kabia. Wala ko pamlitin na, pabayaan ko pamlitin sila. Ako, ito, litong. Sumunoy. Amon daw sa'yo na, nakoy Teresa. Nakoy 4 da. Ako nakoy Biso niya. Nakoy Teresa. Sir! Kung mapil di ko di na ako duwa, wala ko pamlitin. Kabila to pamlitin, makadaw. Play go. Next. Oh, wa. Kane, ura ka boss na ni. Wa na. Ayan na baraw, di wala lang player, sumpan. Ako gabi. Ako. Napawahi mo yung mahihigo mo doon. Uy, klaro! Paway sir, paraway bawas. Oy. Kinakoy? Ikaw, wow ka sa. Dapat may dosa kay. Play, sir. Pas mo! Saan oy? Oh. Batom na sa yun. Balik ka, Andre. Papila lagi na. Busta. Kunyari ka daw. Ayan, sabi, busta na. Di mo maiko ka na. Jelibing ito.
Itsa na. Kita na go. Kita na go. Undang ta. Kaya murag. Ikaw mo na rin, oy. Paano mo siya timawali ko to, ngay? Nasya to ka, oy, nasya ka, sangay? Wah lagi. Atong reviewon, be. Oh. Sanit ra to ni Soday, wasar. Sanit gid wato masod. Na, sudan na. Samna. Sudan ma. Ha? Pluto na kay gutom. Ay. Kuya. Ay. Nirado sa iyo, ha? So, mo to sa tanang karong adlaw mga gano. So, nalimpyo mi sa mga instrumento dire, nagpasukod mi bagong uniform no po no. So, na sa among mga drum, sa among mga kita, sa among mga gig, sa among tukar, mga tukar-tukar na mo. So, nakapahimo mi uniform bag-o no nya. Nag-repair pud mi sa among drum kay sunod guro mga buwan na may mga umaabot guro nga mga tukar no. Kasi next month og mo luag mi para kuan marog sa anniversary mo sa among grupo sa Bano Brothers no. So, paggaw sa kung sigit-sagit dito sa chatting naman nalingaw mi mga gano. So, namat ko makita pa yung balik sa akong sunod nga vlog ug umabot pa nga mga vlog mga gano mga katambay. So ay mo kapulan sa pagsubaybay no sa pagsuporta. So ay mo kalimot pod sa pag-comment, like, share, subscribe. So importante ka nga kung makita mo kanimo comment mo no nya, like mo nya. Pwede sa niyo i-share sa tong vlog no. So that's all for today mga guys. Out ko makita pa yung balik. Ganoy TV ani out. Bye-bye.